Sa kinabuhi man, dili sayon, nagkadaiya lang, buluhaton. Kalistanan man, naagian, salamat sa Diyos, may nakatunan. Lipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Lakaw sakay sa mga biyahe, kaugmaon man gipangita permi. Duol na gyud ang kalampusan, kay naa ko'y Diyos nagatabang. Lipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Daghang mang kalisod karon kalimti, mga problema mo sa biyahe. Oras na karon magmubon ka, kay kinabuhi tamang labay ra. Lipay lang, ikaw giubanan, itabangan. Kalipay lang, ka ikaw giubanan, itabangan. Sa kinabuhi man, dili sayon, nagkadaiya lang, buluhaton. Sa kalistanan man, naagian, salamat sa Diyos, may nakatunan. Lipay lang, ka ikaw giubanan, gitabangan. Kalipay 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 lang, ikaw giubanan, gitabangan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanan butang may Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban, welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato nga pagsugod mga igsuon, dili na to kalimtan ang pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Yan nasab kami aron sa pagpasalamat, pagdaig, pagpasidungog sa imong pagkamaayo. Yan nasab kami amahan aron sa paghalad sa among kinabuhi, pagpanugyan sa tanan nga imong gisalig kanamo. Ug amo una usab nga ang kunon pangayoon dawaton ang imong giandam nga panalangin, ang giandam nimong mga mensahe nga maoy maghatag kanamo og kadaugan o kalampusan sa imong mga saad. Ug salamat o Dios sa walay hunong nimong paglig-on, pagdasig
ug pag-agak sa among kinabuhi aron kami makapadayon nga malipayon, malinawon ug makapadayon sa pagpamuhat sa mga buluhaton nga imong gisalig sa matag usa. We declare blessing, Ginoo, na samtang kami magapadayon bisan pa sa amo ang pakig-uban ining tagna. Padayon ka o Dios, magapanalangin kanamo. We declare blessing, Amahan, sa matag usa. In Jesus name. Amen o amen. Maayong nga buntag, maayong nga pakig-uban. Turn it Welcome up sa atong nga programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanatong tanan. Sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat ni kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Maimbuntag nga maayong pakig-uban, ako nagtuo nga naata kanunay sa panalangin sa Dios, naata kanunay sa iyahang pagpanalipod, ilalom da kanunay sa iyahang mga mensahe. Ug maayong buntag, maayong pakig-uban ni Ann Candazo. Good morning, Pastor. Glory to God. Maayong pagpaminaw ni Numilin Alberto Katakutan. Good morning, Pastor Gideon from Villarreal, Bayawan City, Negros Oriental. God bless you and your family. May buntag, maayong pagpaminaw, ang Dios magpanalangin. Maayong pakig-uban ni Brother Josepino Paran. May buntag ug maayong pagpaminaw ninyo diha, Brother Josepino Paran, ato igsoon na Nanocadias, Compostela, Cebu. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Rins Balatukan. Mayong buntag, Pastor from Madaon, Masbate. O mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Angelo Sasa Hinilaso. Good morning, Pastor Waseng from Karkar. O si Regina Aporto, blessed morning, Pastor Gideon. Sa lahat nga naminaw sa pulong sa Dios. Si Lucy C. Gorgonio, good morning. O maayong buntag kanatong tanan. Ako nagtuo nga naata kanunay sa panalangin sa Dios. O ako nagtuo nga naata kanunay sa iyahang panalipod. O kanunay tang tagbuon sa ato ang mga panginahanglan nining adlaw. Gikan sa atong pagsugod, gikan sa atong pagbangon, hangtod mga igsoon sa ato ang paghigda na usab, pagkatulog, pagpamahulay unang gabi. We declare, atong gideklara, ato ang gituohan nga ato gayong maangkon ang giandam sa Dios nga panalangin. Og ato siyang pasalamatan tungod kay dili gayud taniya pakyason sumala sa iyang gisaad sa balaan kasulatan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Marley Gansing Stares. Good morning, Pastor Gideon. God bless us. Wansing from Negros Occidental. Ato mga kaigsunan nga naa sa Occidental og sa Oriental. Good morning og salamat kaayo sa Dios sa iyang pagpanalangin kaninyo. Ako nagtuo nga kanunay tang giubanan sa Ginoo. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Chingching Tordelio. Mayong buntag, Pastor, uban sa imong pamilya og sa tanang naminaw og nananaw sa imong live. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Watching from El Salvador City. Singgit ato siyang daygon ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong gamot. Sa langit ugiyaw, sa walay kaulaw, lukso, kauban ni Kristo. Singgit, awit ni ang hari,
buntag maayo pakiguban ni Orhelis Arnelia Malisa. Good morning Pastor Gideon, what's name from Surigao del Sur. Request kog awit makalangit matinud-anon ka. God bless you Pastor. Maayong buntag ni Brother Josepino Paran. Maayong nga buntag Pastor J ug sa tibok nimong pamilya ug sa tanan viewers, and God bless. Pastor Carmen Mahilom diha sa Sudlon. Good morning. Ang Dios magapanalangin sa matag usa. Atong sugdan mga kaigsunan ang mga mensahe sa atong buhi nga Dios sa atong panag-uban karon. Diin ang Dios kanunay nagpahinumdom sa tanan nga higayon. Nagpakita og nagpamatuod nga ang atong Dios kanunay nag-atiman kanato. Diha sa iyang mga mensahe kita iyang gilig-on og iya kitang gipahinumduman og iya kitang tabangan aron sa ingon nga sa atong pagpuyo sa kalibutan kita dunay kasiguruhan o giandam kita kanunay sa atong buhi nga Dios. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan upat ka mga mensahe nga gikinahanglan nato karon. Kini gihatag mga kaigsunan samtang namalandong ko ni maong adlaw o sa akong pang mamalandong gihatod ko sa Ginoo diha sa Mateo mga igsuon diha sa kapitulo Mateo kapitulo 24. Ablayhe ang inyong Biblia diha sa Mateo 24 versikulo 44. Ingon dinhi, busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Adunay upat ka punto mga igsoon, upat ka mensahe nga kinahanglan nga imo kining madunggan og madunggan usab sa imuhang pamilya. O kinahanglan nga madunggan usab ni sa imuhang mga kaila. Kining upat ka mga mensahe nga diin gihatag sa Ginoo sa diha nga akong gipangayo ang mga mensahe nga maoy maglig-on ug magtabang kanato aron sa tanang higayon kita may kasiguruhan. Ang upat ka mga mensahe dinhi makita sa akong gibasa sa Mateo 24 versikulo 44 nga nag-ingon busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Kini maong mga mensahe gi-address ni siya sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga disipulo. Ingon siya kamo, wala siya moingon tanang tao. Kamo usab magngandam. So kini gi-address mga kaigsunan nga nagpakita kung doon na may mga tao nga nag-andam sa ilang kaugalingon, nangandam sa umalabot, kinahanglan ikaw ug ako ingon nga nagtuog nagsunod ni Hesukristo, kinahanglan gayod nga naa sa kasiguruhan sa pagpangandam. Ingon dinhi nga niingon ang atong Ginoong Hesus, muabot siya sa takna nga dili ninyo damhon o wala mo magdahom o wala mo magdahom nga moabot ang atong Ginoo. Buti pasabot dunay mga panahon nga ang mga tao grabe na kabisi. Daghan ang gihatagaan sa ilang una o sa ilang kaugalingon. Kumbaga, nalingaw na ang mga tao. Ug usa sa mga gipakita dinhi nga may posibilidad nga ang mga magtotoo inana ang sitwasyon. Sa gisundan nga mga bersikulo niining maong bersikulo ha mga kaigsunan, adunay mga dili maayo nga panghitabo. Og dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang iyang pagbalik sama og daw sama sa panahon nga nahitabo ang dako kayong lunob sa tibuok kalibutan
but ipasabot dili man tuod ibalik ang lunop sa tibok kalibutan, pero inana ang mahitabo sa kahimtang sa mga tao. Unsa man ang kahimtang sa mga tao sa wala pa moabot ang lunop sa panahon ni Noe. Ang mga tao ihahanay panginabuhi, ihahanay og trabaho, sumala sa naanda nilang trabaho. Ihahanay sila og pangita, minioay, ihahanay og patigayon. Pero wala sila magdahom nga mahitabo na ang gisugilon ni Noe kanila. Sama sa atong panahon karon nga ikaw ug ako ug ang tanang tao sa tibok kalibutan kanunay gisuginlan nga moabot na ang anak sa atong nga ang anak sa tao, ang atong mangluluwas, mobalik na si Jesus Christ. Pero bisan kung daghang mga tao nga nakadungog nakakita apan ang mga tao padayon nga nagkapuliki sa ilang naandan nga buluhaton sa pagpangita o sa pagpaningkamot aron pagpangita sa ilahang kaugmaon samtang nagpuyo pa sa kalibutan. Dunay mga tao nga nagkapuliki sa ilang negosyo, sa ilang trabaho, sa ilahang mga tinguhag, mga pangandoy sa kinabuhi. Nagkapuliki sa ilahang mga andamonon para biyahe ngadto na sa kalaing mga nason. Nagkapuliki sa adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Apan wala sila masayod nga moabot na di ay ang gisugilon o gipadayag diha sa Biblia. Inana ang sitwasyon nga gisugilon ni Ginoong Hesus nga sa iyang pagbalik adunay mga magtotoo o posibilidad nga ang mga magtotoo dili makamatikod, dili magdahom, wala maghuna-una nga moabot na di ay si Ginoong Hesus. Pero bisan kung wala magdahom mga kaigsunan ang mga magtotoo, bisan kung wala maghuna-una mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo nagdasig nga bisan kung inana man ang atong sitwasyon, importante nga naa kanunay ta sa pagpangandam. Aron madasig ug makumbinsi nato atong kaugalingon nga kinahanglan gyud tang mangandam sa tanang panahon. Adunay upat ka mga mensahe nga kinahanglan atong naaman ta sa panginabuhi. Kumbaga naaman ta sa sitwasyon nga nagkapuliki apan kini maong manghanglan aron kita makapadayon imo ning tipigan, imo ning hinumduman. Kay kasagaran nato mga kaigsunan dili man gyud nato kagalikayan, naamang ito'y mga trabaho. Ang uban double time sa trabaho. Dili tungod sa personal nga pangandoy, kundi apil na ang mga pag-abag, apil na sa ilang mga plano ang pag-abag o pagtabang sa mga buluhaton. Tinuod, ikaw ug ako nagyoy pagpaningkamot. Dili ni sa personal nga tinguha. Tungod kay Kristohano naman ta. Tungod kay gusto tang mupugas sa mga buluhaton diha sa simbahan, sa mga panginahanglanon diha sa simbahan. Kay damorta nga mupugas, ikaw ug ako gisuginlan gyud sa Ginoo nga gantihan ta niya. Maunay atong nakatunan ug ang atong nakatunan sa dihang nakabati ta og nakabasa og nakadungog ta sa mga mensahe nga nasa Biblia, dili lang kay kutob lang ta sa pagkat-on og pagpaminaw. Ikaw ug ako gisuginlan og gitudlon og gitabangan og gidasig sa Ginoo nga mubuhat gyud ta. Mahinungdan nga sa ato ang pagpanarbaho, sa atong pagnegosyo ug uban pang pangita, kung maka-income ta, dili nato kalimtan ang atong buhi nga Dios. Ug mao nay atong nakatunan. Mao nang
sa atong pagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo, bisan kung doon na may mga panahon, timan ini, bisan doon na may mga panahon nga naalimgatan or nakalimtan nato, kanang wala ta magdahom nga moabot na ang Ginoo, pero importante niya nato kana bitaw ang tinguhag mga pangandoy, apil sa atong mga pagpaningkamot ang pag-abag sa mga buluhaton. Kay ngano man maumay gitudlo sa Biblia, ikaduha, diha tagantihan sa Ginoo, ug diha pod ta pangitaan sa Ginoo kung giunsa nato paggamit ang gisalig sa Ginoo sa matag usa nato nga kinabuhi. Una nga mga mensahe mga kaigsunan nga angay natong dala-dalaon bisan asa nga dili nato pwede nga ibaliwala. Mga igsuon nganong kinahanglan tang mangandam. Una, tungod kay ang kalibutan dili nato makontrol. Dili nato makontrol. Bisan pa kung maghimo tag mga pag-ampo nga kana bitawng wala lang untay mga moingon tang katalagman sa mga lagyong lugar o sa atong nasod o sa ubang pang mga nasod. Bisan kung mohimo tag mga pag-ampo, dili gyud na siya pwede nga mababagan o mapakyas ang mga mensahe sa Dios. Naatay mga pag-ampo nga ilikay ta, i-safety ta. Pero kung naay tay mga pag-ampo nga moingon wala lang untay mga linog, wala lang untay mga lonop, wala lang untay mga dagkong katalagman anang lugara, anang nasura, dili na siya matuman. Kay ngano man ang tanan nga gipanagna, ang tanan nga gisulat sa Biblia mahitabo ug mahitabo gayon. Sama ng linog, bagyo, mga katalagman nga nahitabo na kaniadto, posibleng nga mahitabo karon. Importante nga bisan kung naa ka sa trabaho, kabisi, ayaw ni kalimti nga dunay mo balik o kinahanglan nga naa kanunay kas pagpangandam. Aron sa ako nang gikaingon para makumbinsi nato atong kaugalingon sa pagpangandam sa tanang panahon, kinahanglan tuuhon nimo, dawaton nimo nga ang kalibutan dili nato kontrolado. Dili nato ibutang ang atong kaugalingon sa pulong pagsalig nga bata pa ka, layo pa ang kamatayon. Bago pang nataw, layo pang kamatayon. Batanon, kusgan, ug ligon pa, layo pang kamatayon. Atong hinumduman sa tanang panahon nga ang kalibutan dili nato kontrol. Ang kalibutan muhimo gayod, mahitabo gayod, posibilidad ang mga katalagman sama sa napanghitabo na unang panahon. Dunay mga linog, dunay mga kusog ug hinay nga mga linog, dunay mga kusog ug hinay nga mga baha, mga landslide, mga aksidente o uban pang mga kalamidad nga mahimong moabot sa mga panahon nga wala kita magdahom. Mao nga dili nato angay isulti nga ugma na lang ko mag-alagad, ugma na lang ko maninuod. Dili nato na angay isulti og labaw sa tanan, dili nato na angay buhaton nga ugma na lang ta mangandam, ugma na lang ta muhimo mubuhat sa mga butang nga magdala unta kanato og ganti. Kung asa ka karon na busy, kung asa karon nagkapuliki, ayaw kalimti nga nganong imo nang gihimo para damor nimong maalagaran ang Dios. Like example, na busy ka sa trabaho, na busy ka sa negosyo.
Ayaw kalimti nga kita karon Kristohano na. Ang sentro nato karon ang ganti. Unsaon man aron sentro gyud ang ganti. Kinahanglan do na kay buhaton, do na kay himuon, kay ang gisugilon ni Jesus. Walay ganti nga moabot sa tao nga igo lang ning tuo. Walay ganti nga moabot sa tao nga igo lang ni buhat. Igo lang ning tando pero wala mo buhat. Ang ganti moabot na sa mga taong dunay gihimo. Dili maayo nga igo lang tas pagpahambog nga Kristohanon ta, magtotoo ta, langit na ta. Dili na to panigurohon ang ugma nga ugma na lang ko maningkamot, ugma na lang ko mohimo para doon ako'y ganti. Ayaw ipanghambog mahitungod bahin sa ugma. Kay wa gyud ka masayod kung unsay mahitabo niining adlaw. Mao ni ang gipamulong mismo ni Haring Solomon diha sa Panultihon kapitulo 27 bersikulo 1. Ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Dili na to mahibaluan tinuod ang ugma, mga kaigsunan. Pero mahimo nato nga andamon ang atong kaugalingon karon. Wala na'y panahon sa pagpangandam para ugma. Kon ugma lang nato andamon atong kaugalingon. Kay wala ta masayod kung unsay mahitabo karon. Doon na ba'y baha, doon na ba'y linog, landslide. Ug ayaw pagsalig sa mga propita nga nagpamatuod nga kanang nasura na ay linog. Kay sa mga propita karon mga kigsunan, ampinganan o pantayanan na kayo. Daghan nga mga propita o nagpakapropita karon nga wala na gani maghisgot nga doon na di ay linog o baha nga mahitabo sa Nepal. O kini samtang na malandong ko niini, samtang paingon ko diri, pag-abot na ko diri sa recording studio, dayon na unta na kong live mga kaigsunan. Pag open ako sa ko ang Facebook, pag scroll na ko, kay ako ang gi-check up ang ato ang video. Uy, pag wa pa ko kaabot sa tong video, daghan na kaayo ang mga ning post sa social media sa ilang Facebook account mahitungod sa nahitabo sa Nepal. Grabe ang nahitabo sa Nepal. Pila siguro ka mga tao, gatusan siguro ka mga tao niining taknaa o niining adlawa nawad-an sila kinabuhi. Makita nimo sa video, makita nimo sa CCTV nga adunay dako kayo nga building des ubos, daghan nga ay mga building sad na ay mga sakyanan, pero wala na sila maguna-una nga musaka pa sa building o mogamit og sakyanan. Ang ilang nahimo, dagan sila para pagluwas sa ilahang kaugalingon apan ang ilahang kusog dili makapugong ni makabiya sa gikusgon sa tubig nga nagukod nila. Grabe kakusog ang kinayahan, ang baha, ang lapok, ang mga bato, massive landslide. Grabe mga kaigsunan. Mao na nga samtang nga nagtan-aw ko, daghang mga tao nga buot unta nga muluwas sa ilang kaugalingon gikan sa katalagman apan wala na sila'y mabuhat, wala na sila'y mahimo. Siguro sa akong pagtan-aw na asgatusan sa mga tao nga nawad-an og pamilya, nawad-an og Pinoy-anan, og ang pinaka kanabitawng kaguol, nawad-an sila kinabuhi. Ang pinapagyud kasakit kung dili sila andam.
Ug dili lang ang Nepal, dunay mga katalagman. Daghan nga mga katalagman nga kita mismo ang nagsudong og kita nakasudong sa mga panghitabo. Wa gyud sila magdahom nga ng taknaa, anang adlaw ng orasaha. Mubiya na di ay ang ilahang kalag ug ang ilang espiritu sa ilang lawas. Wala sila magdahom, ni wala na sa ilahang mga damgo. Maayo nilang panarbaho, maayo nilang amping sa ilang trabaho para sa ilang kaugmaon. Apan sa kalit dunay dako kaayo nga uyog, pagtayog, lanog nga kusog nga tingog, o gusto nilang luwason ang ilang kaugalingon. Apan wala na sila'y mabuhat kay mas kusog ang katalagman sa ilang lihok. Unya, grabe ito kataas nga sapa, gikan sa babaw hangtod paingon sa ubos. Daghan kayo mga nag-upload sa ilahang Facebook account na dunay mga tao dito nga ibiyaan nila ilahang syudad, ibiyaan nila ilahang mga building, saka silag bungtod para pagluwas sa ilang kaugalingon. Doon na pagyoy tao nga nipahaway pero naapsan pagyod sa dako nga bulog sa baha. Mao na nga kinahanglan atong dadon, bitbiton, tipigan, ikinabuhi ang mga mensahe nga sa Dios nga atong nasabtan, atong nadunggan. Dili pwede nato nga buhaton o ingno nato sa atong kaugalingon, ugma na lang ko maninuon, ugma na lang ko muhalad, ugma na lang ko muabag, ugma na lang ko muhatod sa unsa may ako unta nga dawaton sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kay matagaron og unya, muani magyud ta sa ato ang mga gihimo. Mao na nga kung kunsa ang imuhang kabisi karon, ayaw isintro ang imuhang giila nga kaugmaon. Isintro kini nga dunay moabot nga magdala ganti ug ang ganti nag-agad ug nagdepende sa imong gibuhat. Ayaw lang himua ang imong ganti sa imong damgo. Daw samas nag-imahinasyon lang ka, nag-imagine lang ka, naguna-una lang ka, lupig pa'y naghinuktok na nga nadapugan kas dagko kay mga problema. Sunod nga punto nga ako nakit-an diha sa mga mensahe nga gisulti ni Ginoong Hesus nga kinahanglan kang mangandam. Sunod nga akong nakit-an nga mensahe, dili lang ang ato ang lawas, atong atimanon. Dili lang atong lawas mo'y ato ang amumahon pag-ayo, kundili apil ang atong kalag. Kung ang atong lawas dunay mga katalagman, adunay mga disaster, maoy kasagaran nga atong ginauna, kanang pagkaon, tubig, flashlight, tambal, mga area diin dunay mga evacuation, maunay kasagaran nga pangandaman. Pero yes kana importante usab nga atong buhaton. Pero taman-an nato nga dili pariha ang tanang katalagman. Even mismo mga kaigsunan, ang disaster, kanunay sila nga kanabitang naghimo sila preparedness about guidance, mismo nag-auhag sila sa mga tao, nag-auhag sila sa mga pamilya nga kinahanglan dunay mga emergency supply. Bisan gani ang mga pamilya giauhag nila nga dunay mga emergency plan. Even ang mga public school, mga kabataan na to, ilan ang gitrain nga sa panahon nga dunay mga linog,
Mao ni ilang buhaton, mao ni ilang himuon, ug dunay mga aksidente like nahitabo sa ubang nga mga lugar diri sa Pilipinas nga adunay public shooting nga nahitabo or school shooting nahitabo. Ilan ang gitrain ang mga bata. Pero ang pangutana, ikaw ako, kita nga nahimong lawas ni Jesus. Buti pasabot nahimo tang iglesia. Kung karon mauna ang katapusan sa atong kinabuhi. Ang pangutana na, andam ba ang atong kalag nga moatubang sa Ginoo? Mao kini ang pinakaimportante ug pinakamaayo ug mas dako nga pagpangandam or dako nga pangandaman. Mao na ingon si Propeta Amos diha sa Kapitulo 4 versikulo 12, pag-andam sa pakigatubang sa imong Dios. Ang atong lawas mabilin sa kalibutan, pero ang atong kalag ug ang atong espiritu moatubang ni sa Ginoo. So muna ang ato ang dad-on kanunay nga mga mensahe. Kini nga atong lawas mabilin, gipangandaman manggani, nanganda manggani ang atong kaugalingon sa mga panginahanglanon alang sa atong lawas, nanon sa pagkaha ang panginahanglanon sa atong kalag. Ikaw ako nga nahimong Kristohanon nga niabot ang mga mensahe sa Dios. Kanunay gipahinumduman o gidasig nga dili ta magkinabuhi sa mga dili magtotoo. Nga ang mga kinabuhi sa mga dili magtotoo kanunay rang naningkamot para sa ilang kaugalingon ug walay pagpaningkamot pagkabot sa kante. Wala man na sila kabalo nga naa day kante sa matagbuhat nato dinis kalibutan. Ikaw ug ako mismo kumbinsido nga kung mubuhat ko ang akong lawas kusog tanan nga niya nako akong gamiton para lang sa akong kaugalingon, kinsa may muganti nako. Like example, laning kamot ko para lang sa akong Pinoy-anan, para lang sa ako ang kanang kaugalingon nga panginhanglan, kinsa may muganti nako. Pero kung sa akong pagtrabaho, sa akong pagpananom, sa akong mga income, sa tanan nga niabot sa akong kinabuhi, nakasintro ni diha sa ako ang paghalad ngadto sa Ginoo. Samtang nga nakamata ko ganina ang buntag kadlawon, ayun ko nga dili lang sa ko mag-live kay gahapon grabe may bisiha nya, wala may laing nakahakot-hakot pod sa amo ang bisol, nag-ani mamis amo ang bisol nya, grabe pong inita o niya tabang pugog ibot kay daghan man ang nangibot sa among bisol. Tabang kog ibot bisag init kaayo, akong gipanid-an akong kaugalingon kung nibalik na bagyo ang akong kusog. Uy, to God be the glory. Gikan sa buntag hangtod sa hapon, pagka-odto hangtod hapon, sige na kog hakot. Sinako nga bisol. Gidala nako dire kay dire namo sa kingon karon. Ya, salamat sa Ginoo nga pagkakilom-kilom ni grabe man tuod nga kapoy ang akong gibati, pero wala na ko mobatig kakulba, wala na kong batig kumbaga sa unang panahon kanang kahadlok, mag-anxiety, kumbaga relax lang ko dayon nimpaw ning saka ko sa taas, nagpasalamat sa Ginoo og nimpahulay. Maog yun ay atong lifestyle nya. Pagmata na ko karon, kinahanglan nga sayuhon na kog saking ang mga bisol kay amo nang ihandos ug amo nang ibaligya. Sa wala pa ko mubuhat, na malandong ko sa unsay mensahe sa Ginoo o gidala ko diha sa Mateo 24 versikulo 44. Diha ko gidala sa Ginoo. Unya dinha nako nahinumduman nga kinahanglan kong mangandam.
Ug sa ako ang pag-abli sa Facebook, gidala ko sa Ginoo kana bitang gidala ko sa Ginoo sa maong mensahe, pero sa dihang pag-abli na sa Facebook pagkadaghanang mga trahedya. Usa na ni ana kanang nahitabo sa Nepal, sa boundary sa Nepal ug sa China. Daghan og gatusan ka mga tao nga nawad-an og kinabuhi ni nang adlaw. Og ang Ginoo nagpahinumdom nga ang kamatayon sa tao dili og dili gayod masayran. Mao na nga gidala ko sa Ginoo o gidasig ko sa Ginoo dinhi sa pag-abli dire sa recording studio para makig-uban ninyo. Gidasig ko sa Ginoo nga dili ko maguna-una sa saking sa bisol. Ako usang ihatod ang mga mensahe nga mao gikinahanglan dili lang sa akong kaugalingon kundi sa tanang mga tao. O kini mao nga trabaho dili lang kay ako lang ang mubuhat nini. Gidasig ko sa Ginoo sa pagdasig ninyong tanan nga buhata usab kini maong trabaho para masayod ang tanang mga tao, labi na ang imong pamilya, labi na ang imong mga kaila. So unsa may mga angay buhaton, i-share ang ato ang programa. I-share kini maong mensahe ngadto sa imong mga kaila higala through Messenger, sa GC, sa imong Facebook account. Kaysa diha nga imo ning buhaton, hinumduman nato nga nakit-an ta sa Ginoo sa pagbuhat niini. Og bisan sa pinakagaan o pinakasayon nga buhat na anikante. Gatuo ka nga inig-share nimo, wala ka makita sa Ginoo, nakit-an ka. Og sa pag-share nimo ana, gatuo ta nga pertira yung pagkasayona, pertira man yung sayona, pertira pong pagkagaana. Dili ka kapuyan, dili po ka kanang mabugatan. Ang pag-share lang yun. Pero bisan unsa kagaan og pinakasayon, hinumdumi do na ganti. Og dako pa kay naganti sa mga bugat nga mga trabaho. Timan ina siya. Dako kayo naganti kay sa mga bugat nga mga trabaho. Ang pag-share nimo karon sa atong programa ngadto sa imong mga kaila. So unsa may imong buhaton? Ayaw paglangay. Ayaw ni kalimti kay sa pag-share nimo niini gitan-aw kas Ginoo. Buti pasabot, dili lang kay ako ang gantihan sa Ginoo, pati ka mo. Kay ang paghatod sa mga mensahe sa Dios, naghatod ka sa kinabuhi sa mga tao. Naghatod ka sa ganti nga maoy gikinahanglan sa mga tao. Ayaw pagtinapulan para doon na kay mapaabot. Mao na nga ang unang mensahe nga gihatod sa Ginoo, dili nimo kontrolado o dili nato kontrolado ang katalagman, ang kalibutan. Di ta ka kontrol. Kaduha, dili lang kay naningkamot ta sa pisikal o sa atong lawas o nangandam lang ta para sa atong lawas. Kinahanglan ang pinaka-priority nga angay natong dadon sa tanang panahon o bisan asa ta, ang pagpangandam sa espiritu, ang pagpangandam sa atong kalag. Ikatulo nga mensahe. Timan ini. Ang tinuod nga andam dili maoy kana bitaw mangandam ka. Ang tinuod nga pagpangandam kanang nangandam ka, dili na tinuod nga naa kay kahadlok. Nahadlok ka kay nangandam ka. Kay basi og makadungog kas mga tao nga naas kalibutan ba? Ato o magkaana. Anak naman kas Ginoo. Kristohanon naman ka nganong mahadlok pa mangkas mga katalagman.
Kristohanon na kay ka nganong mahadlok man kang matay. Ang tinuod nga nangandam dili tungod kay nahadlok ka, kundi tungod na kay naa kay pagtuo. Resulta na sa imong pagtuo sa mga mensahe nga naa sa Biblia. Una, nganong kinahanglan kang mangandam tungod kay sugo na sa Dios, sugo na sa atong Ginoo. Ang pagpangandam dili na tungod kay nahadlok ta, kundi tungod kay naatay pagtuo ug atong pagtuo wala lang nato sa pulong kundi atong gibuhat. Agong balikon, dili pasabot nga kung Kristohanon ka dili na ka mahadlok. Mahadlok gyapon ka, masubo gyapon ka, mabalaka gyapon ka. Apan dunay kalainan sa tao nga naay kahadlok, naay kasubog kabalaka sa mga taong wala makapangandam. Sa mga taong walay paglaom, sa mga taong walay pagtuo. Ang tao nga dunay pagtuo, mga kaigsunan, bisan dunay mahitabo, timan ini, naa ang Ginoo nato. Like ni David, si David mga kaigsunan, doon ako'y nabasahan diha sa iyahang libro sa Salmo, diha sa 46. Nabasahan ako ni mga kaigsunan ang iyahang gipamulong. 46. Uno, ang Dios mao ang atong dalangpanan o kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Unya, kinsa may luwason o kinsa may tabangan sa atong Ginoo. Number 1 nga iyang giklaro kung kinsa iyang tabangan kantong mga tao nga nahigugma niya. Number 1 og klaro nga gisulti diha sa Biblia kung kinsa iyang luwason katong mga tao nga nahigugma sa Ginoo. Og si Ginoong Hesus maingon, ang tao nga nahigugma kaniya ning tuman sa iyang sugo. Karon gisugo ta sa pagpangandam. Gisugo ta nga kung nagkapuliki ta na ning kamo ta, dili nato isintro ang atong mga pangandoy tinguha. Dapat ang atong pangandoy tinguha gisintro nato sa mga saad sa Dios. Kung gisintro nato kini diha sa mga saad sa Dios, do na kay gibuhat, do na kay giabag, do na kay gihalad ngadto sa Ginoo. Ano man kay gisintro man nimo ang ganti nga iyang giandam, kay kita karon nasayod naman nga ang giandam nga ganti nagdepende sa atong gihimo. Kung naghimo ka, nagbuhat ka, sama sa ako ang amigo. Doon ako'y buhaton, ako siyang gitanyagan nga mao ni akong buhaton. Ingon siya nga, pila man pod pastor, pila man pod budget. Gihatagan ko sa Ginoo sa mga mensahe sa paghimo niini para niya, tungod kay dako kayo ang iyang nahimo ug pag-abag sa among pamilya. Ug samtang naghimo kog mga pag-ampo, ang mga tao nga kanabitang wala magpanuko sa pag-abag sa amo ang pag-alagad o sa amo ang pamilya, wala magpanuko. Buti pasabot kanang mga tao nga gidasig na giablihan ang ilang kasing-kasing sa pag-abag namo sa milabay nga mga panahon, wala bitaw sila mo balibad. Dahil mga taong dili gyud mo balibad. Bisan unsa kadako nga butang, wala nila na ibali, wala nila na ipha. Ila nang gipaabot diri. Kining usa ka igsuon nako, igsuon nato diha sa pagtuo. Dili ni pareha kauban sa kanang simbahan. Nailhan na ko niya nga amigo o niya alagad sa Ginoo. Samtang naglisod mi sa mong pagbalhin diri sa lugar diin kami karon nagpuyo. Pagtukod na mo dinhi og balay, wala gyud may kwarta nga ikatukod. Dunay gigamit ang Dios nga mahitabo matukod kini mong balay. Pero natukod na ang balay, naanay floor dire, pwede nang balhinan. Ang problema, wala pa'y pultahan.
Gikontak ko aning tawhana o giingnan nga, Pastor, pwede ba kang makabisita diri sa ako ang say tawag anak, pagamanan? Ingko nga, di lang ko sa dagway, bro, isa bisitahay ko kay tagaan ti kag presyo nga katunga. Oy, dako nang kaay nang muhatag siya og less nga katunga. Like example, ang usa ka pultahan, ang presyo 5,000, bayran lang nga kog 2,500. Kung asa naman ko mangita na. Karon, niadto mi, biyahe mi, niadto mi sa iyang lugar. Pag abot dito, iyan ang giandam ang usa, duha, tulo, upat ka sira, nga ang matag sira, bayran og 5,000 kapin. Pero kay katunga raman akong ibayad, so mabuhayad ra kog 2,000 kapin ang matag sira. So sa upat, makabayad lang siguro ko og 10,000 kapin. Pero kung ihag yung pabayran, naagyod sa 20,000 kapin or dool sa 30,000. Pero sa diha nga niabot na ko sa ilang lugar, giisa na ako akong kamot. Akong giwarawara dito siyang balay ug dito sa taas. Kay murag third floor man siguro tong ang iyang building nga gihatag sa Ginoo niya. Kay murag ni kana bitawng murag 4 million man siguro ang iyang gasto mo iyang sulti. Pero timan ininyo ni kanang tawhana, dili mi kayo duol og Pinoy-anan. Nagkaila lang mi. Sa una, tungod kay mangguna ko sa ilahang yuta. Nya kanang tawhana, gabata gyud na siyang walay motor. Wala sad pod, pero naa sila'y pugas, na sila'y ani, na sila'y yuta nga gipatrabaho niya dito mi mangguna. Nanarbaho na siya, gilisod-lisod sa iyang trabaho niya, maglakaw ra gyud na kay walay mga motor, iha mga pamilya, mga igtagsa do na ni mga motor, pero siya wala ra gyud. Nagsugod siyang wala. Yang testimony mo ni mas iyang nakita, mas niuswag ang iyang mga igtagsa, iyang pamilya, pero siya wa gyud mo uswag. Pero iyang nadunggan nga kung mutabang siya pastor, tabangan po siya sa Ginoo. Diha sa karkar maglakaw ra kuno na siya. Kay wala say motor ikumpara sa iyang mga iyang mga igtagsa. Mao to nga ang iyang gibuhat, iyang gisunod ang unsay gisulti sa Biblia. This is true testimony, true story. Iyang gisugilo nako. Insa abi nimo pastor, kaila man gyud ka nako, mas dato og mas dunay kabtangan ako maigtagsa na sila'y motor, na sila'y mga makina, pero ako wala pa. Ang akong gidala metrosan og katong pulgadera. Maura man day metrosan og pulgadera og kanang usa to iyang giingon nga tulo ra ka makina, kanang planer mang siguro to, og katong barina, planer. Maura na iyang dala-dala. Nya sige sa lakaw-lakaw diha sa karkar. Sa panahon nga doon na siya trabaho, doon na siya income, iyan ang ihalad nga tos Ginoo. Pero gawas nga muhalad siya, mauni iyang gisulti. Makaita siya pastor, iyang hatagan. Kabalo ba mo? Wala lang na iyang gisugilon, wala lang igo lang siyang musugilong isulti. Yung ko nga maudi ay nga ihatagan ko og dako kayong list, katunga ra ang iyang pabayad kay gi-bless din siya sa paghatag. Kadala mi atog 10,000 kapin kay maoy among ibayad sa upat ka sira. Kay katunga ra man ang iyang pabayran. Pero kabalo mo unsa? Samtang akong gilihan sa akong kamot, ako nga kamot,
Kay murag nakahigda mi ato sa ilaha. Nakahigda pa gyud. Nasay mga apartment, nya na speakers na pagyud say napalit nga mga balay nga iya pong gihimong apartment. Nya siya kami dito sa iyang balay nga murag wa ko malimot na anas third floor. Kay sa ilalom ilahang gamanan, second floor mo ilang pinoy-anan, pero napamampod sa third floor. Nya suroy ko sa iyang teres. Kana bitaw murag magic. Na pilang lang katuig nga wa may magkakontak kay inana na di ang kahimtang. Isa abi nimo bro, abi nimo magbro raman usahay magpastor. Kay suod lagi mi tungod sa pagpanarbaho nako sa ilang yuta sa una. Nya maayo po kay ni siyang tao. Ingko nga ingon siya abi nimo bro, na inano ko tungod kay gibuhat nako unsay gisulti sa Biblia. Daghang kay mga rejection, pagpaloya, pero wala ko maminaw. Mas naminaw ko sa gisulti sa Biblia nga kung mutabang ka, damor kang tabangan. Damor kang muhalad, damor kang muhatag, damor kang tabangan, ug ingon ang Biblia, daghang mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam sila kadato. Daghang mga tao nga wala sila muhatag sa angay unta nilang ihatag, apan nagkapobre sila, nagkakabos. Nya kabalo ba ka sa taong kabos? Kabos po na sa pagtuo, kabos po na sa pagsalig, kabos na sa pagbuhat. Ug mao nay akong experience akong kinabuhi. Kay tinuod man gyud, unsay imong gibuhat karon imo nang anihon. Kung wa kay giani, posibilidad nga wa kay gibuhat kaniadto. Di man gyud mahitabo nga mabaliktad ang gisulti sa Biblia. Ug mao nay ako nadunggan niya. Nya gisuroy ko niya sa murag palasyo niya, pertinda ko Nya daghang kay siyang mga tao, mga trabahante. Nya kana bitong murag gikumot ang imong kasing-kasing, murag nihilak ka nga walay luha. Kana bitong murag kag namanghalang ka ba? Murag natulala kumbaga. Wa ka kasabot. Inani na di ay kadato ang ako ang kaila. Moto nga ako silang pasalamatan ay nagampo ay me, pero sa dihang amo nang hatag ang presyo katunga sa iyang gipangayo, ingon siya nga, Pastor, ako ug akong asawa nagsabot, ang iyang asawa maestra. Insya giingnan mi ni Lord nga ihatag ra na og dili pabayran. Gidala na mo ning upat ka sira nga tag 5,000 plus. Gani kung adto na sa uban nga mga display, palito na nag 7 to 8,000. Kay solid door man siya. Kanang sira sa gawal, kultahan. Igihatag na. Ingko nga, unsa may imong isweldo sa mga tao? Kadagko anang kaning pagtrabaho ani sa usa ka sira. Pila ka buok tao nga nagtrabaho, unya pila ka adlaw nang gitrabaho niya nagsweldo ka. Unsa may imong isweldo? Kung dili, unya gipalit pag yun nimo ning kahoya. Unsa may imong isweldo nila? Ingon siya nga, giingnan mi ni Lord, siya ay bahala namo. Gabiyahi kong gikan sa ilahan naghilak. Dili na ko matuyo. Karon dunay gidasig ko sa pagbuhat sa pinakagamay kayo nga buhat para nila. Ang pinaka-importante, naghimo kog mga pag-ampo sa Ginoo para nila. Nya gidala ko sa Ginoo nga mao ni akong buhaton para nila. Yan ingon siya nga, Pastor, pira may budget anak kon ako nang kung imo nang buhaton iyon ko nga wala na say budget. Dili na kinahanglan. Wala malimot ang Dios sa inyong gugma namo. Ug kanunay nagpahinumdum ang Dios
nga iya mong giatiman kanunay. Mao na nga kanang pulong pangandam para do na kay ganti. Ayaw na himo ang damgo, buhata. Makakita kag mga pastor, ayaw tan-awa nga muhatag ka kay pobre sila, uyamot, magkaluluoy ning pastora. Ayaw na batasan na si mong kaugalingon. Kung gidasig ka sa pagkahatag karon, ayaw paniguruha nga ugma na lang nimo buhaton. Mao nay mensahe nga maoy gipadala sa Ginoo o gihatod sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Ayaw himuaw buhata karon, aw ayaw buhata og himua karon, ayaw buhata og himua ugma kay wa ta makapaniguro unsay mahitabo sa malabot. Ayaw pag-ingon nga ugma ra ko mga lagan, sunod na lang ko musunod. Nya murabag naniguro ta nga Lord, mao ni akong buhaton kay para rapi pud nimo. No. Wa nato og dili nato control ang panahon. Karon grabe kapaspas ang iyahang negosyo. Kabalo mo unsa? Grabe kapaspas iyang negosyo. Walay hunong. Nagkapuliki siya sa mga order. Mutapon sa Negros, bisan asa. Nya napay Mindanao nga mo order niya. Ngano man? Tungod kay maunay gisultis Biblia. Kung unsay imong gibuhat karon, anihon nimo na ugma. Dalaygon kayo ang Dios sa akong igsuon nga nagbuhat niini. Wala malimot ang Dios o gitagaan ko sa Ginog mensahe diha sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16 nga dili malimot ang Dios sa kinabuhi sa mga tao nga walay pugong-pugong sa pag-abag, pagtabang ug kini ang tinuod nga halad nga makapalipay sa Ginoo. Ikaw pat ka mga mensahe sa dili pa kumuin aron pagpamahaw nga gihatod sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Una nga mensahe, dili nato kontrol ang kalibutan. Ikaduha, dili lang lawas ang angay natong atimanon kundi atong kalag. Ang ikatulo, ang tinuod nga andam dili tungod kay nahadlok ka kundi tungod kay naa kay pagtuo. Ang ikaupat, dapat 100% andam ta sa pag-abot ni Kristo. Mao kini ang pinaka final nga panghitabo nga wala nay lain pang mosunod, ang pagbalik o pag-abot ni Jesus Christ. Dili nato gamiton ang trahedya nga atong nakita karon aron hadlokon nato tong kaugalingon aron mapugos ni pagpangandam. Dili nato hagiton ang atong kaugalingon or gamiton ang mga trahedya karon aron patuohon nato ang atong kaugalingon nga hapit na ang katapusan para kunuhay mapugos ta sa pagbuhat sa unsa may mensahe sa Ginoo. Inani ni siya, wala gyud ta masayod asa kutob ang atong gininhawa. Wala gyud ta mahibalo kung asa kutob ang atong kinabuhi. Kung dili nato wala ta masayod o wala ta mahibalo kanus amo abot ang mga kalamidad, katalagman, kamatayon, labi na nga dili nato mahibaluan kung kanus amo abot ang Ginoo. Mao ni mensahe nga angay natong buhaton, kinahanglan kanunay kitang andam sa pag-atubang niya. Mao nang diha sa Mateo kapitulo 24
versikulo 42. Nag-ingon dinhi, busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw muanhi ang inyong Ginoo. Mga igsoon, ang pangutana dili kanus amo abot ang kalimidad. Ang pangutana mao kung moabot ang kalit nga panahon, andam ka ba? Andam ba ang imong pamilya? Andam ba ang imong balay? Andam ba ang imong komunidad? Apan labaw sa tanan, andama ang imong kalag. Kay mao ni gipakita sa nanglabay nga mga adlaw, manglabay nga panahon. Ang tubig mahimong kalit nga mutaas. Ang yuta mahimo nga kalit nga mukurog. Ang balay mahimong kalit nga maguba. Ug ang kinabuhi mahimong kalit nga matapos. Apan ang tao nga andam diha kang Kristo adunay paglaom bisan taliwala sa katalagman. Ayaw paghulat sa kalit nga panghitabo aron mangita ka sa Ginoo ug moingon ka nga Ginoo, muhalad nako. Ayaw paghulat sa daghan, kinahanglan pang daghan nga moabot o masaksiyan nimong katalagman, isa pa ka moingon nga Ginoo, gamita ko. Inoon pangutan ang imong kaugalingon samtang do na pay panahon, andam baka kanunay. Kay ang panahon dili nato kontrol. Ug mao ni mensahe sa Ginoo nga gihatag ining adlaw samtang ko nangaliw po sa Ginoo nga ikaw ug ako gihigugma pag-ayo. Ug tungod sa gugma sa Ginoo, gaatiman ang Dios kanako, kanimo, kanatong tanan aron kita sa tanang panahon dili mahimong pakyas ug dili mahimong kawang sa iyang mga saan. I-share kini maong mensahe ngantos imong mga kaila higala og ikaw sa Dios panalipdan, tabangan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat sa imong mga pulong, salamat sa imong mga mensahe nga imong gihatod sa matag usa namo kakasing-kasing. Salamat sa imong pag-amo makanamo, sa imong pagpanalipod. Ug salamat Ginoo nga imo kaming gilig-on og gidasig, dili lamang sa pagtuo kundi sa pagbuhat sa among naangkon ug nadawat nga mga mensahe karon. Salamat Ginoo sa imong pag-amo ma, nga imo kaming gihatagan og kasiguruhan og paglaom sa ganti nga imong giandam karon ug kini alang kanamong tanan. We declare blessing karon sa matag usa na ang mga mensahe nga mong nadunggan dili lang kutob kay amo rang nakatunan kundi amo kining i-apply samtang naa pa mis kalibutan. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo sama sa imong gibuhat sa akong igsuon nga imong gipauswag ug imong gipatubo ug imong gipihalan sa mga butang nga ilang gikinahanglan, labaw silang magapanghita-natagon tungod kay imo silang giblas, tungod kay doon na kay plano nga damor pa nimo silang saligan. We declare blessing sa tanan nga niya karon. In Jesus name, amen o amen. Ako nagtuo nga ikaw gibless ni Lord o gipanalanginan sa Ginoo. Ayaw ihikaw ang mensahe nga mao gikinahanglan sa imong pamilya o sa imong mga kaila, i-share samtang doon na pay panahon ug makahimo pa ka. Ako nagadasig sa pangalan ni Hesus ug ako nagtuo nga ikaw ug kita, ako, ikaw, kita, dili kay pakyason sa Ginoo. Kay mo ni saad, dili kawangon sa Ginoo ang atong sakripisyo. Kini igsuon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdahig, mag-aawit kanimo Amahan.
ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Any vibe, any genre, in seconds. Meet Sondo AI, the ultimate music to video generator. Just drop your audio track, select your global style, and watch the magic happen. Boom. Your official music video is ready to stream. See your sound, scan the code, or visit sondo.ai for free trial. Sa dihang ikaw mag-inusara, musantog yun dayon ang kabalaka. Kalimti na lang ang mga suliran, itugian sa Diyos ang tanan. Sa dihang ikaw na malipayon, imong magbubuhat
buhat daw dili tagdun. Apan sa dihang ang tanan nawala na, gusto mo nang muday ka niya. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, ibaylo mo, baning kalibutan. Asa na ang mga saad mo, nga ikaw kaniyam mo, nung bisan pa ikaw sulayon. Sa dihang ikaw nagmagulanon, ang langit kanimo daw sa mutabon. Apan sa dihang sa kang Kristo gitugyan mo, nahanaw ang mga kagulanan. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, ibaylo mo, baning kalibutan.